Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya ang atong pagabasahon nga pinadangat sa usa sa ato ang mga YouTube subscribers. And by the way, kung bago pa lang mo nini atong channel or dugay na mo ni nga channel pero wa pa mo ka-subscribe, please don't forget to click the subscribe button and the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. And kung kinahanglan mo nga mo padasad sa inyong kagaling istorya, ipadalan ka na sa to ang email ad, ang papajoesuperb@gmail.com or check the link below. And sa mga nangita, sa mga karaan na nato nga mga istorya, inyo nang madungog usab sa to ang laing channel, ang Katabi Kauban ni Ate James. And also don't forget to subscribe and click the notification button kung kinahanglan mo maminaw sa mga nangagina nga mga istorya sa kanina to nga format sa to ang YouTube channel. So dito maglangay karon kay nga tong istorya pinada sa tong usa ka igsuon nga ampangan kay si Liza. Dili lang sa Dear Papa Joe Stories. Ang uluhan sa tuang istorya karon kay Lost Son. Istorya nga pinadangat ni Liza. Ug basin ka mo diha, makarelate sad sa maong istorya. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo. Ug sa mga nagsunod sa imong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Usa ko sa libuan nimong subscribers nga nagpaabot kada upload sa mga lain-laing istorya sa gugma. Just call me Liza. Ug mao kini ang akong istorya. Niadtong bata pa ko mga size to 10 anyos pa nga akong pangidaron, nakainomdom ko nga doon ako'y mga close friends. O doon ay close friends ang akong papa. Sila si Uncle Romy, Uncle Stan ug Uncle Boy. Matod pa sa akong papa nga silang upat nga magbarkada na sukad pa niadtong college pa lang sila. Hangtod nga nakatrabaho o nangaminyo, padayon lang gihapon sila sa ilang panag-amigo. And they see to it nga magkita-kita gid sila kausa sa usa ka semana or kada naay okasyon. Magpuli-puli migadto silang balay kada semana kay mao may ilahang naandan nga mag-schedule gyud kada usa nila every week nga mo'y mo-host sa maong tapok-tapok. Ang host mo ay mag-prepare og mga pagkaon ug mga drinks. Sa tanang barkada sa kong papa, ang pinakapaborito na kong adtuan kay ang balay nila ni Uncle Stan. Kay naamanggod dito si Elon, nga iyahang anak, nga mga pariho-pariho rapod nako og pangidaron. Gwapuhan kay ko ni Elon Papa Joe kay puti o niya hamis og panit. Inig-smile niya na ay dimple sa kilid ang iyang baba, nga mo gyud nagda sa iyahang ka-attractive. Yes, Papa Joe, bata pagyud kaayo ko nga gibati nako ang kaibog na. Matod ko pa sa akong kagalingon nga inigdako nako, gusto nako si Elon ang ako ang mabana. Pero wa na kana mahitabo tungod kay usa kay gayon ni adto. Nagbakasyon sa laing lugar ang pamilya nila ni Uncle Stan, kauban siyempre si Elon nga 10 anyos pa siguro ni adto. Si Elon higayuna. Mo na lang ako nadunggan sa akong mama o papa nga dakong kabalaka tungod kay nanawag si Uncle Stan. Sa akong papa nga nagpahibaw nga wala na kuno si Elon. Nagpaminaw lang ko sa istorya nilang mama o papa. Human lang istorya sa telepono sa akong papa o si Uncle Stan kay kuwang na lang muhilak ang akong mama sa kabalaka. Kay mura naman po nilag anak si Elon. Nag-out of town ang pamilya nila ni Uncle Stan diyang sa kalit lang na tigwalaan nila si Elon. Ilan ang gipangita. Nagpatabang na sila sa mga pulis o gireport na nila sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno, including DSWD. Nagpa-public service na po sila sa mga radio stations. Gipost na nila sa social media pero wa gyud makit-i si Elon. Usa ko sa nag-uol og taman sa netabo. Nagsigog hilak ug nagampo sa Ginoo nga unta makit-an si Elon. Kung nag-uol ko sa pagkawa ni Elon, wala na siguro'y makalabaw sa kaguol nga gibati sa pamilya nila ni Uncle Stan.
bugtong anak nila si Elon. Ug matud pa sa akong nadunggan nga si Uncle Stan kuno ang nagbantay ni Elon. Walang iyang mama nga dunay gipalit sa atbang during that time. Pagbalik siyang mama, nawala na si Elon. Ug wa pud makabantay si Uncle Stan asa ni adto ang maong bata. Ug matud pa niya, diha ra man kuno sa iyang atubangan si Elon. Pero nganong kalitraman nga nawagtang. Gibuhat na nila ang tanan sa pagpangita ni Elon. Niyundang nagudog trabaho ang iyang mama para makafocus og pangita. Pero wag yun nila nakit. Hangtod nga niabot na lang ang usa ka tuig nilang pinangita. Nawad-an na sila paglaom nga makitaan pa nila ang bata. Pero dungan sa pagkawala, sa ilang pag-asa, nawad-an na po sila gana nga ipadayon pa ang ilang pagkabana ug asawa. Yes, Papa Joe, nagbuwag sila si Uncle Stan ug iyang wife kay si Uncle Stan ang pirmi gibasol ni tita nganong wa bantayi ug taman ang maong bata. Dapat kuno unta nga wa mamilok sa iyang mga mata si Uncle Stan ug tan-aw kang Elon kay labi na naa sila sa ilang lugar ug wala sila makasinati unsang klase sa mga tao ang naa didto. Nagbuwag sila si Uncle Stan ug tita and after 2 years nakakita og lalaki si tita nga usa ka European ug nilarga siya paingon sa Europe. Saksi ko unsa ka devastated si Uncle Stan kay bawmi nga mahal niya ang iyang anak ug asawa. Pero sa usa lang ka pagpamilok na wa nga murag buwa. Tuli ng labay ang mga adlaw ug katuigan ug bisan usa ka dako sa trahedya sa paglabay sa panahon inanay na nga makalimtan. 15 years later, nagpariban ko sa akong buhok sa usa ka salon. Nagpagwapa ko, agig preparation kay nagplano nami si Mike nga musulti sa among mga ginikanan sa among relasyon. Bali among gisabutan nga kunuhay amos lang dadon og dinner sa restaurant and then dito na mo isulti or i-reveal nga doon na may relasyon o plano na mo nga magpakasal pohon. Si Mike di ay ang akong 2-month-old boyfriend. Nagalangan mi og duha og sulti sa among relasyon tungod kay bago pa lang gani mi nagkaila, nagkakami na dayon. Mahinomdom ako niya itong una nga gilaila ko ni Uncle Stan kang Mike. Lisa, si Mike Denny akong anak. Pailaila pa ni Uncle Stan rin ako. Putihan po si Mike, neat, kayo manamit. Very formal, maglihok-lihok. Gikan mo kini sa seminaryo. Pariuno nunta si Mike pero usa ka rason nga di siya. Siya ray nasayod og nigawa siya. Kay di niya ipadayon ang iyang pagkapari. Actually, dili tinuod nga anak ni Uncle Stan si Mike. Anak kini siyang bagong asawa, Papa Joe. Yes, Papa Joe, naminyo po duglain si Uncle Stan sa babae nga nay anak na daan nga mao si Mike. Wa na mo ikahimamat si Mike dayon niya itong higayuna kay naapa siya sud sa seminaryo. Nikalitra kung decide si Mike nga mugawa sa seminaryo og dito ni puyo silang Uncle Stan ug mo ni rason nga nagkaila-ila ming duha. Sud sa 15 ka tuig daghan kayong mga kausaban nga nahitabo. Sa mga dili na pareho sa una nga maayo mi og kahimtang Papa Joe. Nagsugod ang among pagkalisod-lisod dihang nagkasakit ang akong papa ug naundang sa iyahang trabaho. Wala na income ang akong papa mong ako na dapat ang mubuhi nila. Wa na ko motiwas sa akong pag-eskwela, second year college ako kutob. Nitrabaho ko sa department store, isip usa ka cashier. Mutabang maninuon ang mga amigo sa akong papa. Ang akong mga uncle ang pinakakusog yun mutabang. O sa akong mga uncle nga kusog kay mutabang mao si Uncle Sam. Stan. Bago paggani siya ni palit og tambal ni Papa sa miyaging buwan, mo nga mauwaw kaayo ko nga manghuam na pod kay naay bag-o nga ipa-laboratory ang doktor unya wa nagyud koy kwarta kay layo pa ang akong sweldo. Nagpabaga na lang yung kugnaong og dito ko nang huwam kang Mike. Mayo si Mike kay nagtrabaho sa call center. Ug sa akong hibaw-an, dagko man ko ng sweldo, kumutrabaho ka isip usa ka call center agent. Akong gi-PM si Mike, pero dali kay siya nakatawag sa video call. Pagpislit na ko sa accept call sa akong cellphone, ang buutan nga naong ni Mike ang nihuot sa screen. Pila man imong Holman list. Pangutana pa niya nako. Kuan unta bisag og 4,500 lang para laboratory sa akong papa. Tubag ko pa. O sige, hatagi ko sa imong GCash kay sindante ka. Matod pa niya nako, dayon gi-end ang call.
Gitype na akong number o gichat kang Mike. Wa up tig 5 minutes nakadawat dayon kong notification nga na ay nag-send og 5K sa akong GCash. Salamat kay Mike ha. Ako rin ni bayaran dayon inig sweldo. Chat pa nako niya pero ni-reply siya nga di lang kuno ko magdali-dali og bayad. Unahon sa kuno nako ang akong papa. Dito palandaan nahug na akong buot kang Mike kay grabe kay siya kabuutan Papa Joe. So kanito nga kay bawo na siya sa akong cellphone number dito na siya mag-text nako kay tagsar man ko mag-online kay lagi wa man ko'y load usahay. Si Mike po na masig-load nako para daw ko maka-online. Butan gud kay siya. Manawag lang siya nako kalit kay hagdon ko niya dili ba kuno ko mangutang. Daghanan mo kwarta sa kay i-offer naman nimo ang pagpautang. Unsaon lang ka nako pagbayad, maputos na gyud ko sa utang nimo Mike. Matud ko pa ngadto niya. Sa iyo naman ginapag-impas list, invite lang ti kag panuroy sa gawas. Impas na day na imong mga utang. Tubag pa niya. Ay no nga pina-joke tong iyang pagkasulti pero tinuod yun nga nang-invite siya nako. Dito nagduda ko nga base na kagusto siya nako. Iya ka akong panguyaban? Kapaspas masad uy nga more than 1 month pa manggani mi nga nagkaila. Tungod kay utangan malagi ko, maikog ko nga mobalibad kang Mike. Nisugot ko nga manlakaw mi sa gawas. Ug tuod man, nakita mi sa ka mall. Nangaon dayon og nang stroll-stroll. May lagyod nako si Mike nga di anad nga mag-date-date og babae. Klaro man sab. Siyempre, gikan baya siya og seminaryo. Diyang gikapoy na miglakaw-lakaw, naglingkod mi sa bakante nga bench sa tunga-tunga sa mall. Wala mi tinagdanay kay murag nahurot na namo ang among topic nga giistoryaan. Pero taud-taod, nitingog si Mike. Kibaw kalis, wa pa baya ko kasuway og uyab. Mo nga di ko kibaw manguyab. Medyo mawawon pa niyang sulti nako. Di siya kaharong nako tinutukay. Pareho dito Mike. Wa pa ko kasuway anang uyab-uyab kay tungod lagi sa pagkasakit sa kong papa. Nahurot na akong time sa pagpangitag kwarta sa pagtrabaho para makapalit og tambal ni papa. Unya makakaon pud mi og makabayad sa kuryente. Tubag pa nako niya, dalang panghupaw nga lawom kaayo. Kaswerte sa imong mga ginikanan lisno kay butan kay ka. Nalipay ang Ginoo nga Hesukristo ana sa kamaayon nimo nga pagkaanak. Matod pa niya. Basta si Mike ang musulti, di gyud na mawa ang Ginoo nga si Hesukristo nga labaw nga mga gahom. Ang Espiritu Santo ug ang Biblia. Bisan ug wa na siya sa seminaryo pero gi-practice gyapon niya. Ang iyang pagka-Diyos nun nga murag pariunon lang gihapon. Ako nasabtan base siyang padungdungog nako nga ganahan siya nako. Basin gusto niya nga manguyab pero di siya kamao og unsaon pagpanguyab. Halos malukop na lang namog lakaw-lakaw ang tibuok nga mall pero wa gyud makadiga si Mike. Although ganahan pud ko niya pero naghuwat lang jud ko nga siya musulti kay lain man pud kayo ug ako'y manguyab niya. Nanguli na lami nga wa gyud siya makasulti siyang tuyo nako. Hapit usa ka adlaw mi nga nagkuyog pero pagkagabi nagchat na sab mi og didto sa chat nisulti na gyud siya sa iyang feelings diri nako. Liz, sorry nga di ko makasulti nimo sa personal ha. Masayon man gud kung akong i-type. Kibaw ka Liz. Unang kita pa lang nako nimo, ganahan kay ko nimo. Na love at first sight ko nimo. Ikaw ang gusto nako nga maasawa. Mo nay sulti ni Mike nako. His own way sa pagpanguyab niya nako og diretso na makigminyo dayon. Ganahan man sad ko nimo Mike, pero about anang minyo, wa pa na sa kong una-huna kay sa pagkakaron, ang responsibilidad manggod nako sa akong pamilya mo'y akong priority. Tubag pa nako niya Papa Joe. Walay problema ang imong responsibilidad Liz, kay kung kita na gyud ug maminyo na ta, ang imong mga responsibilidad, ako na pud nga responsibilidad. Magtinabangay tang duha. Since pareho ta nga walay mga igsuon, way makatabang nato, di ba mas maayo nga kita ang magtambayayong, di lagi ta pasagdan sa Ginoo. Matod pa ni Mike Papa Joe. So mao to, akong gisugot si Mike sa iyang pagpanguyab nako nga diretso dayon og offer og kasal. 2 months na mong relasyon pero wa pa na mo ipahibaw sa mong mama o sa iyang mama o kang Uncle Stan, labi na sa akong parents. Si Mike yun ang gusto nga isulti na sa among isig ka pamilya ang among relasyon kay di ko siya ginahan og sikreto-sikreto nga relasyon. Moto nga among giplano sa akong boyfriend reveal Papa Joe.
O di ay kwartalis o. Magpariban magka sa imong buhok. Matod pa ni Mike nako. Ultimo papagwapa siya mo hatag kwarta. Ingon ana ka thoughtful si Mike. Moto nga niadto ko sa salon og nagpariban sa akong buhok. Samtang naglingkod ko og nagatubang sa dakong samin, doon ako'y nakita nga lalaki sa akong likod nga nagatubang pod sa iyang samin. Bali nagkitaay mi sa samin lang. Kapantay ko nga sisig tanaw nako. Mo nga conscious ko og muduko ko magkaabot ang among pananaw. Sunod nga panagtagbo sa among pananaw sa mong lalaki ni smile siya nako og nilakra ang iyang dimple sa kilid sa iyahang baba. Grabe ang kulba sa kong dughan nga gibati niya tong tungura, Papa Joe. Usa lang ka tawo nga akong nailhan nga dunay smile ngayon ni adto. Ug ang dimple sa kilid sa iyang baba. Di ko pwede nga masayo. Elon, ikaw si Elon, di ba? Pangutana pa nako sa mga lalaki. Ug ikaw pod si Lisa. Kumusta, Liz? Tubag pa sa lalaki nga iya naging gi-confirm nga siya si Elon, ang anak ni Uncle Stan nga nawa 15 years na ang nakalabay. Grabe akong kasyak ug di ko makatuong nga si Elon gyud to. Bisan og sige pagplansya ang bayot nga nagriban sa kong buhok, nitindog yug ko og giduol ang maong lalaki, Papa Joe. Akong gihikap ang iyang naong sa kung duha ka mga pad. Ikaw ba gyud si Elon? Pangutana na sab nako. Napabaday laing Elon nga nailhan nimo nga cute. Joke pa niya nga tubag nako. Ha, kumao na, nganong karon pa man ka nagpakita? Diin man ka Elon. Nakibaw na ba si Uncle Stan? Sunod-sunod ko pa nga pangutana niya. Og nitubag po siya nga, ikaw pa ang una na kong pakikitaan, Liz, oy. Tubag pa niya, Papa Joe. Diin man day ka, nganong karon man lang ka nagpakita? Balik na sad na kong pangutana niya, pero nitubag lang siya, it's a long story. So, wala lang ko makulit niya, saksige na ko pangutana. Nisulti siya na ako nga pila na kaadlaw na kuno siya nga nakabalik, pero naniid lang sa kuno siya sa mong mga lihok. Mo nga wa siya nagpakita, dayon. Labi na siyang papa, kaya di siya gusto nga makuratan kini. Labi na nga nanay bagong pamilya ang iyahang amahan. Paabuton ti kalis ha. Kuyugi ko sa mua. Gusto ko nga nakainig atubang nako ni papa. Matod pa ni Elon, Papa Joe. Nagpaabot sa Elon nako nga mahuman og riban ang akong buhok. Sisig tan-aw nako sa samin unya mo pahiyom. Gwapahan na ni Mulis, oy. Hinuon, di man ikatinga kay daan naman kang gwapa sukat pa nitong mga bata pata. Matod na usab ni Elon, ug wa malikayi nga nagblush ko sa iyang simple nga pagdaing. Murag na numbalik naman ni noon ang akong nahuna nga crush kay nako si Elon sa una. Nahuman na gyud ang akong buhok ug nitindog ko kay mobayad na ko sa cashier, pero gibayran na di ay kuno ni Elon. Nganong gibayran man nimo nga naman ko'y pangbayad? O diya akong kwarta. Matod ko pa niya dungan sa pagtunol niya sa kwarta nga hinatag ni Mike diri nako. Ayaw na, Liz, ipalit na lang tambal sa imong papa. Tubag pa niya. Ha? Anong kabaw man ka nga nagkasakit si papa? Na-shock na pud ko sa akong pangutanan niya, pero igo lang siya nagyango-yango ug pasmile-smile lang si Elon. Gabi na diyang naabot mi sa ilaha mong wa na si Mike. Kanigi ka na paingon siyang graveyard nga duty isip usa ka call center agent. Siya Uncle Stan ug iyang bagong asawa nga mama ni Mike ang among naabtan sa ilaha. Pagkakita gyud ni Uncle Stan kang Elon nitutok siya og taman from head to foot ngadto kang Elon. Unya ni hagulhol og hilak dayon duol kang Elon. Ug iya kining gigakus ug hugot kaayo. Elon, anak, diin man day kadung. Nganong karon man lang ka nagpakita namo? Naghilak ang iyang papa og taman. Mga luha nga nagsagol kaguol og kalipay. Ha? Unsa to pa? Ako imong gipangutana nganong karon lang ko nagpakita nimo? Di ba ako dapat mangutana nganong wa ko nimo pangitaa sa una? Nahilo mo iyang papa kay wa siya magdahom nga medyo arrogante nga pagkasulti ni Elon. Nga murag iyang gibasol ang iyang papa siyang pagkawa sa una. Gipangita ka na mo dong, kay bawag yun na si Lisa. Saksi na siya sa tanan mga radio station sa lugar nga imong nawalaan. Among giadto, gipublish gani namo sa newspaper as missing person. Matod pa niya Uncle Stan, dungan sa pagkuot niya siyang pitaka og gihulbot ang clippings
sa usa ka newspaper nga naa dito ang picture ni Elon pagkabata niya, dihang missing person pa. Igo lang nitanaw si Elon og kadiyot sa newspaper unya gitunol niya balik siyang papa nga murag wa gyud siya ni bilib. Oh, gipangita ko ninyo pero kadiyot ra kayo ni give up dayon mo. Inyo kong gikalimtan, matud pa ni Elon, Papa Joe. Sayop ka dong, wa ka na mo kalimti. Pirmi kang naa sa kong una-huna. Tubag pa siyang Papa Joe. Pirming na si mong una-huna, nagminyo manggani ka dayon unya gilisan ko nimo sa imong anak-anak nga humandaan. Pero ay lang nagsabot pa ha, bilib ko nimo. Si mama ang way ayo. Kay wa pa gani tuig nga nawa ko, nagminyo dayon og lain. Dali ra kay niya kang gikalimtan. Tubag pa ni Elon, Papa Joe. Kaming tanan nga na dito parehong natulala ug wa makareact sa mga gipanulti ni Elon nga murag kaybaw kayo siya sa mga pangitabo. Unya klaro pud kaayo nga doon na siya mga pagmahay sa iyahang mga ginikanan. Gipasabot ni Uncle Stan pero iya kining gipakgang bisan nag-istorya pa ang iyang papa. Matod niya nga no need na kuno kay kaybaw na siya sa tanan ug okay naman kuno siya. Wa kuno siya pagdumot or kalagot. Unya nilakaw siya kay moadto na siya siyang room. Sa iyang old room, niya tong bata pa siya. Pero pag-abli niya kay lain na mga gamit nga nasa sudid to. Kang kay Mike naman. Kay siya naman nag-occupy sa maong room. Naratol in town si Tita Glinda og dali-dali og ipangkuha ang mga gamit ni Mike dito sa kwarto. Oh, okay na dong Elon. Wala na mga gamit sa akong anak. Pwede na kamusod sa imong kwarto. Matud pa ni Tita Glenda. Nisod sa kwarto si Elon unya nanira. Wa na gyud mo gawas pa, Papa Joe. Nanggawas mi sa veranda kami ni Uncle Stan ug Tita Glenda. Ato lang sigurong sabton si Elon, Uncle. Wa ta masayo ug unsay nitabo niya sud sa 15 ka tuig. Matud ko pa og nitando raman pod sila nako. Duty pa man ko pagkaugma mo nga nilakaw ko ug ni pauli sa amo. Pero before ko nga natug ang gitsyatan si Mike daan para makapangandam siya ug di siya makuratan nga wa na siya kwarto. Iniguli niya sa ila. Kaya naabot na ang original nga tag-iya. Sunod nga adlaw, wa na ko makakita nila either kang Mike or Elon. Tungod kay nagtrabaho man ko sa adlaw unya si Mike panggabi. Sige chat nako nga idayon ako nun namo ang pagsulti sa among mga ginikanan nga magpakasal nami. Sa coming weekend, mo iyang plano nga imitahon og dinner ang among isi ka mga ginikanan para mananghid nga magpakasal naming duha. Gipangutana pod nako si Mike kung kumusta ilang relasyon ni Elon. Mutubag raman pod siya nga okay ra kuno. Dili po kuno niya mabasol si Elon nga mangigi niya kay siyempre siya baya ang tinuod nga anak ug maoy naay katungod sa ilahang balay ug sa ilahang papa. Balita pa ni Mike nako nga nako no siya sa sopa natug sa gawas. Pagkasunod nako day off, giatul sa usa ka amigo ni Papa nga si Uncle Boy nga nangimbita sa ilahang balay para magtapok-tapok og welcome party na pud kuno kang Elon. Nangatuming tanan sa balay ni Uncle Boy kuyog pud si Mike, iyang mama og si Elon. Pagkapunta mo dito silang balay, gihangop nilagtaman si Elon. Gikumusta og gipangutana asa siya og unsay iyang gibuhat sud sa 15 ka tuig. Pero ni smile lang si Elon og very limited lang ang iyang mga tubag. Nakadungog na pud ko siyang giingon nga na ako noy nag-adapt niya nga magtiayon nga maoy nagbuhi niya. Nagtapad ming duha si Mike niadto sa dining table og nagsige naghunghong si Mike nako nga mao na kuno to ang higayon nga musulti nami sa among relasyon ug sa among plano nga magpakasal. Dili siguro karon ang saktong time, Mike, kay lipay pa man kay silang tanan sa ilang pag-welcome kang Elon. Palabyo na sa lang nato og kining higayuna. Next time na lang siguro. Matod ko pa nga to kang Mike. Pero wa siya muyon nako. Karon nagyud ko no niya isulti. Nangandam na siya og intro para isulti sa mga ginikanan ug sa among tibuok family friends. Pero wa madayon ang iyang pagsulti kay dihay komosyon nga nitabo. Nagubot sila si Uncle Boy ug iyang anak kay nawa kuno ang iPhone sa iyang anak ug cash diha sa iyang bag. Pwede lang pangita, ila pang giparing ang cellphone pero dili na makontak. Taw-taod gyud nga pagpangita ug nya naaman daw na find my iPhone. Sus, kay mao na lang kakurat nga dito man sa backpack ni Elon ang iPhone ug naa po dito ang cash. Giuli ra man pud ni Elon nga murag wa lang
Kalma ra kayo siya nga ningon nga hulman ra unta kuno niya. Nya iya ra kunong iuli. Nasyak mi tanan kay di mi makatuo nga nangawat si Elon sa anak sa among suod nga higala nga mura na namong pamilya, Papa Joe. Nasuko si Uncle Stan pero gipakalma siya ni Uncle Boy. Ilahalan ko nung sabton si Elon kay pila pud katuig nga wa na mo siya makauban. Wala gyud kasayuran og unsay nahitabo niya kay di man mosulti si Elon sa tinuod niyang giingon nga very limited ang iyang gihatag nga informations diri kanamo. Gipalabay rato nila tanan ang papangawat ni Elon. Hangtod nga niabot na sab ang akong day off ug ni-text si Uncle Stan nga paadtuon ko sa ilaha kay nako ni tuyo ang mama ni Mike nako. Ang akong pagtuo nga mao nga base ni sulti na si Mike sa among relasyon. Mao nga dali ko nga niadto sa ilaha. Mga alas 7 sa gabi na ko naabot dito sa ilaha ug wa si Mike kay duty man panggabi. Pero wa pud si Uncle Stan ug Tita Glenda. Si Elon ra ang nasa balay ug siya pud ang nisulti nako nga naalang kunoy gilakaw ang iyang papa o si Tita Glenda. Pero mobalik ra kuno dayon. Paabuton lang kuno nako kadyot. Sumoto nga nagpaabot pud ko. Naglingkod ko sa sofa dihang sa ilang sala samtang si Elon diha pod sa kong atubangan nagtanaw og TV. Tagsara siya mutingog, unya pagkatotaod. Niya to kusina kay nagtimpla siya og juice ug pagbalik niya sa sala nagbitbit na og duha ka basong juice. Gitunol niya nako ang usa ug ako ra pud nga giinom. Wala ko makasabot sa kagalingon nga after pila ka minutes last na ko nabantayan nga gibati na kog tumang kaduka. Bisan og saon ako pugos pagbuka ang akong mga mata pero mapiyong gyud nako. Mo na ti last na kong nahinumduman. Sunod na itong pagmatngon ako buot, nag-apong na si Uncle Stan o titaglindan na ako. Si Uncle Stan na nawag na unta og ambulansya pero nakamata na ko niya to. Nga very disoriented pa ang akong utok. Naglibog nga nung na ako silang supa naghigda. Giobserbahan na ako ang kugulingon nga lawas o nakabantay ko nga medyo hapdos o sakit ang akong private part. O dito ni sink in sa kung nahuna, ang last na kong ninumduman nga gipainom ko og juice ni Elon. Unya after ato gibati dayon kog tumang duka ug kaluya sa lawas. Si Uncle Stan ug Tita Glinda. Ako gipangutana og naunsa day ko. Asa na si Elon? Puno sa kabalaka ang akong pangutana nilang duha. Sa akong unahuna, nagduda nako nga dunay daotang gibuhat si Elon diri nako. Namuwa sa kasuko si Uncle Stan ug si Tita Glinda mo nisulti nako nga nahitabo nga mao na lay ilahang naabtan nga nako sa sala naghigda nga wise nina nga pangitaas ug wa nay panimuot. Wa na pud nila maabti si Elon. Wa na kuno pag-abot nila og wa na pud ang mga pipila ka mga gamit ni Uncle Stan sama sa collection niyang mga relo ug cash sa iyahang drawer. Wa pa ta masahid unsa gibuhat ni Elon ni Liza. Mao nga dadon ka namo dayon sa ospital para mapa-check up ka sa doktor. Mao to Papa Joe gidakon la sa ospital. Wapay kasayuran akong mama ug papa ug si Mike kay trabaho man siya. According pa sa pag-check sa doktor nako, doon nag-sign nga gimulustiya ko pero may na lang kay uwa ko madayoni og hilabot ang ako ang pagkababae. Duda nila ni Uncle Stan nga base nakabantay si Elon nga padung na sila manguli sa balay mo nga uwa niya gidayon ang iyahang daotan nga buhaton diri kanako. Mas giunan niya ang pagpangawat unya ni sibat dayon para di masakpan. Sa among kahadlok nga unsa pay mahitabo sa akong papa kung makaibaw sa nahitabo, wa na lang namo sultii silang mama. Pero si Mike among gisultian. Og dito nasukmag ni Mike ang hangin sa kasuko. Nga kumubalik kuno si Elon, iya kuno patilawon sa iyahang mga kinumo. Dito natug-an gyud namo ang among relasyon ngadto nila. Si Uncle Stan divided ang iyang emotion. Gusto siya nga masuko siyang anak pero murag gusto po niyang labanan. Siyempre, iya hagod ng dugo. Unya nawa for how many years. Imbis malipay na unta siya pero naguol na hinuon. Kay lahi na nga Elon ang nahibalik ngadto kanila. Wa na gyud mobalik si Elon pero tungod kay kahibaw mi nga anak siya ni Uncle Stan, do na gyud posibilidad nga anytime pwede nga mutungara og kining kalit sa ilaha. Unya di man di ay ni kakumpiyansaan. Matud pa sa sulti-sulti sa kong ubang uncle nga nabalaka sila ni Elon. Basin kuno og dunay naggunit nini nga sindikato. Or basin nakat-on na niya ang paghimog daotan sa mga nag-adapt niya nga mao'y naka-impluwensya niya. Mao'y gisulti nga
gi-adapt kuno siya so sa kamagtiayon nga maubasin nakahatag og impluwensya niya. Kung mao man gani tinuod nga nitabo sa istorya ni Elon, siya gyud ang nakaibaw. Nahadlok si Mike nga mobalik sa Elon mao nga nakadesisyon siya nga maglain og puyo. Nikuha siya ka apartment ug iyang gidala sa iyang pagbalhin. Hasta na po ang among mga ginikanan, nag-live in me og almost 1 year dayon nagpakasal. Karon Papa Joe, kasal na mi si Mike ug dunay usa ka anak. Usahay mo kalit lang og tunga sa kunahuna ang gibuhat ni Elon nako. Mo hinungdan nga magpanic attack ko ug mag-anxiety ko. Pero dako nang pasalamat gyud sa kumbana kay buutan kay siya. Kada makuyawan ko ug mag-anxiety ko, basahan dayon ko niya og Biblia. Ang Biblia gyud ang makapakalma nako Papa Joe. Daghang salamat sa pagbasa nimo sa akong kaagi Papa Joe. Hinaut unta nga ang akong istorya makuhaan og leksyon sa matag usa kanato. Ang kamatuoran nga di kaangay mosalig dayon sa tao. Bisan pa og unsa nimo kasuod. Bisan pa og imong pamilya o kadugo. Sud sa dugay nga katuigan daghan ang pwedeng may tabo nga di maayo. Mao hinungdan sa pagkausab ug makahimo siya og daotan. Pero dili pud nato mabasol si Elon kay biktima ra pud siya sa bati nga panghitabo. Wata masayod ug unsay nihaguman sa iyang pagkawa mao nga ang akong tambag sa mga ginikanan nga dunay mga anak nga kuyog labi na mag-travel or mag-out of town, ayaw in town mo pamilok. Tan-awa pirmi ang inyong mga anak. Kung mahimo, ihigot sa inyong hawak para di mawa sama sa nitabo ni Elon. Daghang kay salamat Papa Joe og dinhi na lang kutob kini mo magtatampo, Liza.